nganong balaan man ang pamilya ni Jose ug ni Maria. Hibaw mo? Tutok mo lang muna ko. Nahimong balaan tungod kay ang sentro nila mao ang pulong sa Ginoo. Mao na sa atong unang pagbasa, gisaysay ni San Pablo unsay mga pulong sa Ginoo para sa pamilya. Pagpasayloay kamo, pagmapailobon kamo, pag-inantusay, pagdinawatay, niya paghigugmaay, di ba? Niya ang bana mahigugma sa asawa, ang asawa mutahod sa bana, ang ginikanan dili palaguton ang mga anak, ang mga anak sad mutahod sa ginikanan. Mao ba ni ang nahitabo sa inyong pamilya? Hilingi ay mong tupad ina. Mao ni inyong gibuhat. Mao ni inyong gibuhat. Oh, ang uban wa gyud mulingi. Klaro kayo. Siging yaw-yaw, siging kasaba, siging tubag-tubag, kusmods naong, pamuyboy, siging panugo, ana. Mao na buhat, siging duwa ng computer, wa gitahod sa mga anak, ang mga ginikanan, ang ginikanan sad sige sa yaw-yaw. Di sad mo respeto nga nasakitan ang iyang anak, ana, no? Hastas pagpanguyab sa anak, kasabaan pa nganong nanguyab. Grabe ha. Mo pa'y nisugod na paghigugma, kasabaan pag yun og mahigugma. Sugo ba yan na paghigugma ay kamo? Nya, ingnon, bantay-bantay ka, nguyab-nguyab ka, kundat-kundat ka, bata pa ka. Ayaw, ingna, congratulations. May nisugod na ka og practice sa gugma nga. Samas among gi-practice ni Papa nimo. Ana, pero sunda gyud ang Ginoo. Muna si San Jose naluwas gyud ang iyang pamilya kay bisag natug siya, inigdamgo niya nga ang Ginoo mo inisulti, sunod gyud ayon. Way langan-langan pag-ingon dad-aning bata sa Ehipto, bangon dayon. Biyaan gid niya siya goy gahimo adtong balay nila sa dito sa Bethlehem. Naghimo to siya balay kay kanang aron ba makapuyo sila. Mga duha tingali ka tuig or mga usa ka tuig kapi nilang puyo dito gikas pagkatao ni Hesus. Gipukaw siya damgo niya, pigpukaw siya sa anghel, bakwit ngadto sa Ehipto tungang gabi biya dayon. Ngano man pulong gud ni Ginoo. Wa sad si Maria sad kay nitahod sad ni Jose. Si Maria wa man padamguhas Ginoo, si Jose man. Ngano man aron nga ipakita nga bisan si Maria puno sa Espiritu Santo, basta panahon sa kaminyoon ang asawa mosunod gyud sa desisyon sa bana. Mutahod bas desisyon sa bana, dili magpunay pangoreksyon. Kamo mga asawang ni adinhi, kusog ba mo respeto og mutahod og mosunod sa desisyon sa inyong bana? Ay lang mo apil-apil ng mga minyo, no? Kaya imagine to san mo. Ganing kuan, sunod gyud. Banalitan imong bana mo adtos tarian, ingon sogo na sa anghel. Nga to, sunod lang sa ka. Gainom, hubog, kana sogo gyapon nas anghel. No? Isa sa mga anghel ay anghel ni sa yawa. Kay duha man sad ka klase ang anghel, na may anghel sa Ginoo na say anghel si yawa. Ato nay gisogo nas anghel, sige nang hapyod siyang manok. Ana kinsa kang anghela sa basig si sa mga anghela ka. Inana ba? Unsaon man pagrespeto ka, unya pa dir mo sugot ra di aming mga asawa kon magbisyo among bana. Wa man ka mosugot, ni respeto lang, mitahod ba? Na bang mayon ka girespetuan ako imong desisyon bisag wa na kay respeto nako. Mao na siya paghigugma, mao na pagpasaylo, mao na pagdinawatay. Di ba? Nya, mga asawa, musunod mo na. Lingo mo, mga yawan onday mo. Bantay mo ha. Kana bang
Moingon ang Ginoo nga kamong mga bana higugmaa gyud ang inyong mga asawa. Nya magsige nagyawyaw, sige gyawyaw, mura nagbatasan sa imong mama, mura nagbatasan sa imong lula. Ayaw gyud atras. Ning kabdin man ni asawa ni batasana pa dire. Mura naman nig akong lula. Gaksan ang imong lula. Luura ning lula gaksan. Magluod siya nang ka mo gakos-gakos ka mo do kag higda sa imong lula. So laina katong gamay pa ka okay na. Ang pasok gani tas ilok sa atong mama o sa lula. Pero ini kadako na kalain kaluod. Sige lang. Saon magyud nakaasawa man ka sa imong mama. Batasan ba sa imong mama? Di lang po parihag naong pero ang batasan ba parihag yun. Kusog kay magyaw-yaw, kusog kay mangureksyon. So hunong nga sana ninyo mga asawa, pasabot mahimong balaan basta mosunod kita sa pulong sa Ginoo. Kay si Kristo, si Jesus, mao may nakapabalaan ni Maria ug ni Jose tungod kay siya man ang pulong nga nagpakatao. Si Jesus ba? The Word became flesh and dwelt among us. Muna sa atong tubag sa Salmo niingon, bulahan sila sa to mahadlokon sa Ginoo ug nagalakaw sa iyang kadalanan. Ana kanabang mahadlok tang musupak sa Ginoo tungod kay nahibaw ta nga ang pagsupak maghatag og kadautan. Pero nang train ba kanang train musunod gina siya sa kanang release sa train ba hadlok gina siyang motipas ngano man hibaw man siya nga inigtipas niya peligro. Parehas anang sakyanan anang ato mga karsada kasagaran badlisan man badlisan ang driver maningkamot gina siya nga musubay sa badlis kay kun mulapas siya dunay daotang mahitabo. Mausad na ang pulong sa Ginoo mura nagdalan ba tulid nga dalan padung sa kaayuhan. Ayaw gyud supaka. Muingon gani ng Ginoo nga kamong mga ginikanan ayaw palaguta ang inyong anak, paningkamot gyud mo nga ang inyong mga anak malipayon kanunay. So kung nagduwa nag-computer, ayaw og pagni sa aning wifi na tagay pangutanay na unsa man kadiha dong napakay-load na unsa man palitan ti ka og power bank para dili jud ma-interrupt ang imong game. Unsa man klasihas power bank. Di ba? Nya pagkadako na imong nakit-an nga ni suyop. Pila may imong masuyop kada adlaw dong. Saman di na kuwang imong budget. Sakit ba ya? Sakit isip ginikanan magagas gyud imong luha magtan-aw ning klasihas mga anak pero ayaw lang gyud palaguta. Di ba? Maghigda imong anak nga babae sige lagligid sa banig di gyud manglaba ana ayaw sige kin bangon na di animal kasi ligid dako na kaglawas di ka mo ayaw nya og disco na gani perting bubuag short hala gyud nagtog diskohan perting mo kiay hangtod ka adlawon ana angkas pa ng motor siyang uyab ng uyab sad porti sandaghan nagpatik nga buslot pang mga dunggan dire ayaw gyud palaguta nagyud mayo day kay wa ka mahug sa motor ana alang nya mo anak mo nga ginikanan mauna mga yawanon mo so ayaw na ha so good karon mao na buhata ingka padir unsa may mahitabo ay nalang pangutana unsay mahitabo kay nagsunod man kas pulong sa Ginoo nindot ginagsangkuan ay nalang pagduda kinsa man ta nga magduda sa Ginoo di ba di day makahimo ang Ginoo pag-usab sa sitwasyon kung magsunod kaniya pwede magani niya himuong karsada ang dagat pwede magani niya himuon nga bino ang tubig pwede magay niya pahunongon og dagan ang adlaw. Pwede magay niyang buhion ang patay. Kana pa bang imong anak nga nisuyop ra?
Pwede ra gina niya nga ipatukhang og mamatay. Pero before mamatay mo ingon dai na nimo, ma, sorry kayo sa akong pagkamalapason. Ana nya maglison na ginhawa ba? Nya moingon dayon ka, dong ako naganto sa Dios ko sa pagsigig ko animo, higugma nimo. Nya karon kay nahitabo man ni hinaut unta nga magbasol ka. Siya man nagbasol na gyud ko. Moingon din ang Ginoo niya, today you will be with me in paradise. Ini maghilog pare, patay din na yung anak. Nya, importante ba na mausab siya samtang buhi pa or mausab before mamatay? Ay may importante yan. Nindot kung mausab samtang buhi pa, pero mas importante nga nausab before namatay. Kana gyud kay kitang tanan mamatay ra man gid ta, pero mamatay unta ta nga balaan dili mga buangon. Sige, katapusang lingi anang imong tupad. Ingna sugod karon di na nato palaguton atong mga anak ha. Sige na. Sugod karon di na nato palaguton atong mga anak. Insa wa man koy anak, insa imo day mga pag-umangkon yaw-yawan man sad kay kastanan, di ba? Ana na. Sige, nindog na ta.